Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong turmanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko sa pangan nga Lovely, hingkod ang pangidaron, ninyo o may usak kabog anang. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong gipalit, nga gusto na akong patituluhan. Apan buwag na magudmisa kong bana. Aron yung isabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Hingpiti kiming abandonan ni Charlie, ma. Magunsa na malang miina sa akong anak. Animal tong bana ni mo. Sa nanguya pa siya, murag yung ito'y nga magpa-upoy-upoy. Apan ang amaw, sungayan di ay. Ha, kaako uroy siya biya ninyo sa ako, apo. Mas maayo pa, o guwa kagid mo pa kasanad to. Bahala lang unta to, gipaangkan ka na lang. Kung ibaw pala kung daan, maay. Gawa diti maruganas, Charlie. Dili o dili ko magpagkasaliya. Naila din ko sa payo-ayo niya na ako. Yung ko buutan gunuhay. Na. Gusto na mo ni Ana, eh. Uwahi man yun ng pagbasol ba? Mas maayong nagpakita siya sa matuod niyang pagkatao mientras usapay inyong anak. Pasag dito. Mahala na siya. Kato kay ni Bia, ay, wala na'y gusto. Ayaw, pamugos, Lovely. Bata ka pa. Makakita pa galain. No. Dili na ko pa. Nitagam na siya ko sa mga lalaki. Ay, so, sa'yo pagsulting ingon ni Ana, oy. Kaya kung malimot nga niya ka sa sakit sa pagbiya ni Charlie, mahigugma ka na pag-usab. Mas importante para na kong kagmawas kong anak pa. Niningigayo na. Aparan sana marana mo yun pa. Manarbaho na lang ko o pabantayan kong akong anak. Binuang na. Ikaw mo mismo mo ay magmatutunan ng imong anak. Wala na magana na amahan. Ya, biyaan pa na imong inahan ka. Pero sama na ko, anak pa, be. Kundi ko manarbaho. Pagnegosyo. Magnegosyo ko? Kamusta pa ka online seller ni mo, girl? Ay, nabisi gamay. Kay ubay-ubay man sadang nag-order na ako sa mga gipang post online. Og maong ni ako, girl. Kaya ako na pick up sa kong order. Kay luoy na kay ko nimo. Usahay kung mag-deliver ka. Dadon pag yun na nimo imong anak. Wa may lain mo bantay. Binayaan ba ta? Oy, ikaw na. Nganong tamang good na. Nga, wak man ko biyai. Kay wak man say mo biya na ko. Ay, humuhugot ang single da. Unya, usa kito order mo? Bedsheet. Oy, nalimot ka. Katubang Hello Kitty design. Gipost na ba ito nimo nga niabot na nga mo mga orders, ha? Ay, no. Oy, naandam ko na to. Nindot ang dagan sa imong online business, girl, no? Medyo. Nagpadadaan ba di ay si Charlie nimo? Kay nakapuhunan man ka. Ay, dili si Charlie naghatag na kong puhunan, oy. Asa na ka to gibutas ginoong tawhan, ha? Ay, tabangan tang kong papa. Siya naghatag na kong starting capital. Ay, gamay ra good. Pero, gapilang ko nila sa diskarte. Like ka nang mag-picture ko mga items sa mga tindahan. Nga makuha na ko wholesale price. Nya, i-post din ako sa FB. Nya, kung may order na, uso pa na ko paliton. Pero, sure buyer lang yun ba? Oo ba? Na ako, girl, di ko pasensya, ana. Wako'y pasensya sa tao nga dugay kay kumbensihon. Nga daghan pa kagpangutana, daghan sa kaimong itubag. Unya ang ending na ba, ana? Di mo palit, girl. Partners business, oy. Kanabang doon nag rejections. Nga sa kataasan ninyong convo, sa nag-how much, niyang ending, di mo dayon. Makasapot pa na. Pero di juga ang ipaapekto. Ngahimuon mong rason, aram mo give up ka. Hinuon, himo akin na inspirasyon. Think positive lang ba? Nga basin pa doon. Nagkuwang lang ka sa paagi sa pag-agni sa mong customer. Nga sa ato pa, punan pa nimo ang mga maayong paagi unsaan pag-agni ang customer. Like imong picturan ang ubang angle sa item.
Kay basin pa day. Wa siya ganay sa front view nga pagka-pick sa item. Nya, basin pa day mas ganahan siya sa side o back view. For example, sa t-shirt baron. So, himuon yun nimong tanan nga makumbinser ng yun nimo ang timong customer. Pag-reseller na lang day. Tudluan ti ka. Ay, no, ako pasensya anak day. Maglisod mong gani kog pangitag angle sa akong selfie. Kana naman yung mga items nga ibaligya. Mag-customer lang ko, oy. Di ko anong baligya. Aw, ako'y madahato si mong kwarta. Hala, sige, pag-order na lang. Orderin ko, sige, ha? Ay, ubay-ubay na ako natigom sa pagka-online seller. Magpa-eskwela na ko sa akong anak. O si Charlie, magdaway ka nalang unya sa akong hinago ang tawhana ka. Di kagyum ka tilaw, bisan gamay na lang sa akong kalampusan. Gikaluyan ko sa Ginoo. Nindot ang dagan sa akong online business. So sa pinakatuloy na kong pag-online seller, nakatigom-tigom jud ko. Nakapundar ko mga butang. Nahatag ko ang panginahanglan sa akong anak. Apil pang akong ginikanan nga akong natabangan. Unya. Ay, dato, nagyod ang akong amiga ba? Kung sabi gusto ni mong sunod nga ipundar, palit kag auto? Auto good town. Bayog yutang akong unahon, oy. Pero syempre, yutang una na akong paliton. Dayon, hinahinayan ko lang pagpatukod og bay. Ug may unta ka ng dili lang layo nilang papagmama. Para ba makamonitor gahapon ko nila sa ilang pagkatiguan. Sus, dako na gid halin ng akong amiga, oy. Nalupig man ko nga doon ako trabaho. Oy, mao ginay ako na-realize, day. Nga wa man ko mo-asenso sa siging panarbaho. Aw, kinis negosyo. O, tanawa di. Hinoon ang negosyo, timing-timing. Swerte-swerte lang. Mao jud. Og usa ka day sa giswerte. Swerte ba, oy? Nakaginan siya lang ko gamay. Oh, gamay pa ng plano nimo palit og yuta. Oy, may pagtabangan ko nimo panghirin dag yuta, be. Nga ibaligya, be. Kay palito na ako. Unsa? Plano kang mupalit og yuta? Unta, ma. May ako next goal. Nya, sunod ana, ang bahay ko na sa nga tukuron sa kayuta nga ako mapalit. Uy, may yuta na day kang gustong paliton, alable. Ay, nangita pa, oy. Kana bang, disad kayo layo ninyo din, he. Anong mupalit pa man ka? Nga niya naman tay yuta ang gamay. O kung gusto ka nga magbay, tukod lang diha. Pa, ang para sa akong anak ang akong gihunahuna. Nga maikabiling ko niya kung mawa na niya ko. Kay loyo niya kay akong anak puhon. Wala na ba na amahan? Oh, hinoon. Pero, lovely, basin ba yung nalimot kang minyo ka na? O kasado gyud mo sa simbahan sa imong bana? Kung sabot may pasabot pa. Swerte itong amaw mong bana kung madayan ng imong mga planong bay og yuta. Kay imong gipaning kamutan, apan matawag nga conjugal property unya na ninyo. Ha? Oh, makaklaim niya na imong bana kay kasado man mo. Bisag buwag na mi? O klaro kayo nga ako na hinaguan? Oo, kay kasado man lagi mo. Wa pa ma-annul ka ng inyong kasal. Matawag yun conjugal property. Ha? Ay, girl. Gusto ang imong mama magpapa. Matawag ang conjugal property ning yuta nga imong paliton. Daoy. May nakita na ba yaon ta kong yuta nga nindot nimong paliton da? Hulo no. Saan ka na ko anak no? Kung ipangan lang nimo sa imong anak. Pwede di ay. Nga 12 anyos pa man akong anak. Mausab no? O gusto pasad. Kung ipangan ko sa akong anak, kung simba ko mamatay ko, magkapayos kaya pang animal kong bana. Uy, wag isikat tungod ining mutunog sa yuta nga akong napalit ha. Bisag patay na unya ko.
na. Unya, girl. Tsaw na ni Maron. Ipangan ko kaslaing tao, no? Unsa? Ako na yun napalit ang maong yuta. Ug naglibog ko karon, ug asa na ko ipangan ang titulo sa yuta. Kay unfair sa kesa kumbahin, nga makabenipisyo o makaklaim mga kumbana nga ako maning hinaguan. Unya buwag na sad mi. Ang akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana, nagbuwag na mi sa kumbana. Kung akong pangan ang ibutang sa titulo sa yuta nga ako napalit, matuwag ba ning conjugal property? Nga ako maning kaugalingong hinaguan? Ikaduhang pangutana, 12 anyos pa ang akong anak. Pwede na ba dahil ipangan ko kaniya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon o mabahinan pa nining akong bana kung pananglit mamatay na ko? Ikatulong pangutana, pwede ba rin ako ipangan sa laing tao ang titulo sa kuyuta? Sama sa kong mga ginikanan baron? Di ba't ka makaklaim ini ang uban ko mga igsuon? Ikaw pa to katapusan, gusto ko magpaano sa mong kasal. Dako ba o gasto? O sa manang giingon nilang legal separation? Di na ba makapangilabot anang akong bana sa akong mga napundar karon? O sa may akong buhaton? Palihog tabangig tambagi ko. Kinayang akong suliran, Lovely. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban of course ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag solusyon sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga naay mga giagian nga avid listeners karong adlaw. So, kinsa tong mga ganahan nga mopada sa ilahang suwat na atay email address. Pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Naasad Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naasad postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Nato ang letter sender today. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Ato siyang taguon sa pangalan nga si Lovely. Si Lovely ning suwat ni tungod kay nalang siya pangutana kay minyo man ni siya na siya usa ka anak 12 years old og giabandonar sa iyahang amahan, no? Sa iyang pagpaningkamot ta siya napalit nga yuta unya kay kasal man ni sila simbahan, naglibog siya og asa niya ipangalan ang titulo sa yuta kay kabaw man siya sa balaod nga naa siya'y katungod makigtunga kay kasal man sila pero unfair. Kay of course napalit niya iya biyang kaugalingong pagpaning kamot. So muning iyahang mga pangutana kay nabalaka baya pud siya no nga basin mo tumaw nig kalit kung mawa na siya mabulabog na hinuon ihang anak. So unang pangutana, nagbuwag mis akong bana kung akong pangalan ang ibutang sa titulo sa yuta nga akong napalit matawag ba ning conjugal property na mo nga ako maning kaugalingong hinaguan. Okay. As usual, mag-remind ta nga, of course, no, nga, much as ang inyong gustong madungog, ang inyong gustong madungog, no, nga tambag nako, kanang maingon gyud tag pabor ug uyo ninyo, dili bang gud na mao ang ako ang tumong sa ato ang programa, ug di pud na ingon nga wa ko mobati ninyo. Ang ako no, ang atong tubag ani, ang basihan na to ani ang balaod, ha, ug unsay mga desisyon sa Supreme Court. Of course, ato po ng pangitaag paagi nga sa ato ang paghatag og tubag, no, matudluan ug magiyahan pud mo nga makibaw mo sa inyong katungod ug dili man gani kaayo makaingon ta mo pabor nato ang balaod sama ani, no. Ang balaod man gud nato gud nag-ingon nga kung ang usa ka tawo no minyo sulod sa ilahang kaminyoon kung unsa ng ilahang mga gipamalit
nga mga katigayunan, makonsider gid siyang conjugal property. Of course, naagyud po'y giingon ang balaod nga kung pananglitan ang usa ka bana, no, pareha sa situation ani ni Lovely. Gibiyaan sila, giabandonar sila ug naay lain. Si Lovely way lain naningkamot og iya, gibuhi ang iyang anak, wa puy lain ka live-in, no, wa puy lain ka puyo, unya nakapalit lang. Of course, pwede manggudta nga mo file na lang either separation of properties aron maklaro, or magpaanal na lang siya kay total kung unsa ng mga mapalit nimo sulod sa kaminyoon ang katong sad-an nga spouse sa either bana o asawa, kung kinsay sad-an di man makabahin. Lain-laing paagi para masayon, labi na kung kani siyang imuhang yuta, imuhan ng gipundar ngadto para sa imuhang future o sa futures imong anak. Ako yung suggestion usually ana sa akong mga kliyente is ibaligya na lang, ipangan na lang na siya ngadto sa bata. 12 years old naman ang imong anak, no? Unom na lang katuig, ma-of age naman na siya. But of course, imo lang po nang sabuton po imo ang bata ngayon, no? Para mani ipundar mani sa imuha unya, at least nakapanganan niya para simbako, no, when you will be away. Number 1, di na ka mobayad og estate tax pagpabalhin, no, sa buwis, pagbabalhin sa yuta, sa ngan sa yuta ngadto sa imuhang anak, kay naa naman sa iyahang pangandaan. Ug kung galin man samtang buhi pa ka unya, minor de edad pa siya ug kinahanglan gyud kag kwarta kay para ibuhi, pwede ramang gyud ta mananghid pud sa korte nga ibaligya na tong yuta, kay ang maka-benefit ani ang minor de edad ramang pud. So I think, or kung pananglitan of age na siya, dan ang mopirma na lang anang maong deed of sale ang imuha na lang pong anak kung kinahanglan gyud mo siya ibaligya. Tinuod, no, kanang imong giingon nga medyo unfair usahay ang balaod tungod kay naamang gud ni mangin ana nga situation nga mubiya, mawagtang, nya, matanggong taba. Mo nang naatay mga lusot gitawag nga annulment, no, para magbuwag na lang yun mo, kung wa na yun, di na yun mo magbalik, i-abandonar na yun mo, or pwede po mag-separation of properties, or katong akong giingon nimo nga ibaligya, i-rehistro na lang ng yuta ngadto sa ngansi mong bata. Ikaduhang pangutana, 12 years old akong anak, pwede ba ipangalan ko niya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon or mabahinan pa niini ang akong bana kung pananglit mamatay nako? Okay, natubag na nako imuhang unang pangutana nga pwede ipangan sa imuhang anak. Ang mugawas gid ani labi na kay 12 years old pa man, no? Angan sa minor, no? Minor child A under the guardianship of ikaw, mother, Lovely, mother, or Lovely in trust for minor child. Depende na. Either that, ang pasabot ana is dili ikay tag-iya, ang tag-iya ani imong anak kay menor de edad pa man, guardian ka. Okay? And ang effect ana kung mo of age na siya and mawala na ka, or even if mawa ka nga minor pa siya, adto gyud gihapon na mapunta niya. Ang difference lang ani is this: kung simbako mawala ang imuhang, mawala ka, no, mauna ka unya minor de edad pa ang bata, mupulihan gyud na og lain nga guardian nga maoy mo manage sa maong yuta. Now, pwede man necessarily nga ang imuhang bana kay giabandonar man mo, pwede man og nabarong kay igsuon, no, nga next of kin, or imuha barong ginikanan kung buhi pa, nga maoy mo take the place nimo as guardian sa imuhang minor nga anak. Pero kung pananglitan of age na siya, dili na gyud na, iyahan na gyud na, di pud na mapunta sa imuhang bana, di pud makabahin imong bana kung ugaling mang mupwala na ka. Ikatulong pangutana, pwede ba ako ning ipangalan sa laing tao ang titulo sa akong yuta sama sa akong ginikanan, di kaha baka pud mo claim ang akong ubang igsuon? Kanang ingon ana, mahimo man, no, pero
kinahanglan kay delikado labang yun ni, delikado rabag yun ni kay based on experience ako di man sa gusuhito kung unsa mo kasuod nga managing suon, pero maski manggani katong mga pinakasuod ug maayog relasyon sa una no nya buhi pa ang mama, usahay gyud kung kwarta or katigayunan na gani ang hisgutan, diha na gyud na magsugod ang gubot, labi na og naay mga inlo na nga musud o makasulsul or makatambag nya mo apil-apil, diha gyud na magsugod ang gubot. Wa ko nag-ingon nga dili pwede gyud kaayo, pero ang effect ani mauni kung gusto ka nga mahugmang gud nga sila'y tag-iya, so kinahanglan ka og naay lain nga dokumento nga mopirma ang imuhang mga igsuon og imong mga ginikanan nga moangkon sila og mopahibaw makasabot sila nga ang kanang yutaa maski nakangani la dili sila'y tag-iya ana, ang tag-iya ana ikaw or ang imuhang anak no, ang imuhang bata. Kinahanglan sakto pod ang porma, notaryado pod kini, pirmado pod yun nilang tanan. Kay para inigaw, kay ang effect mangud ana kung dili wala na nga document, wa gyud laing way to prove nga kamoy tag-iya. Unya sa mata sa balaod, kung kang kinsa nakarehistro ang maong yuta, mao manggoy tag-iya. So kung pananglitan mo wa imong ginikanan, maapil siya sa pagbahid binahinay. So para di siya maapil, ipagawas to natong dokumento nga ilahang gipirmahan. Kaso lang tungod kay nakarehistro na posible nga mobayad pag gyud og estate tax usa pagpabalhin. Ako the best gyud is ang pagdirekta na og parehistro sa maong yuta ngadto na sa imuhang bata. Kay pwede manggod siya. No ayaw na lang. Ikaupat og katapusang pangutana kung hingpit kong makigbuwag sa kung bana og magpaanal ko sa among kasal. Dako ba og gasto? Unsa mampod nang giingon nila nga legal separation? Di na ba makapanghilabot ana ang ako ang bana sa akong napundar karon? Unsa may ako ang buhaton? Okay. Legal separation, magpabilin kang ninyo. Gitugutan lang ka ug ang imuhang bana nga di na mo magpuyo. Kay kanang pagpuyo, usama na siya sa mando sa usa ka tawo nga minyo nga makigpuyo gyud sa iyahang banag asawa sulod sa usa ka banay, no? Kung legal separation, separated lang mo in bed and board pero nagpadayon mong minyo, therefore tanang mga obligasyon ug katungod isip usa ka ninyo inyo gihapong sundon. Annulment on the other hand, mao gyud nay makapawalang bisa sa inyuhang kasal and mahimo na gyud and makonverted kang single and pwede na kang maminyog balik. Pero for both legal separation ug sa annulment, mahimo gyud nga kung basking unsa imuhang pilion naagi stage and portion din ha nga inyong i-liquidate or magbahin-bahin na mo sa inyong conjugal property. O kung mabahin-bahin na siya, kung unsay imo, ug unsay iya. Ang mahabilin na lang nga naay katungod ang inyuhang anak. Kay both ang anak maka-iredar man ug makapanunod kung unsay inyuhang napunta nimo ug napunta sa imong bana ug unsa puy napundar nimo after mo nag-separate ug after mo nag-anal, the same po sa imuhang bana. Pero in both instances, pwede ra gyud. Now, pilay magasto, magdepende sa imuhang abogado nga kuhaon, and of course magkinahanglan na siya og psychologist. So duo lang no og abogado diha dapit sa inyo ha para magiyahan ka and makibaw ka pila pod ang ilahang mga legal fees. Naamang gud ni standard fees diri sa IBP, labi na diri sa Cebu or sa Manila, lain-lain manggod mi og rates. Unya, wa manggod nimo gisulti og asay muhang address, no? Lovely. So di ko katubag kung pila kasagaran ang rates nila sa IBP sa mga abogado for annulment cases. Pero I think usually di naman ginamumino siguro 80,000 plus ang kaning psychologist siguro nga 20, pero di man pud na siya one time nga gasto, no? Nga bulto ang imuhang pagbayad, pwede man gina nimo hinay-hinayan, depende sa sabot nimo sa imuhang abogado. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat
sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higihapon sa atong programa kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe padayon og stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw. Sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Maricar. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Hindi ako RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Magdugo, Toledo City. Aga tumatatampo nagdasangan nga Maricar. Christian. May tilod ka. Sige na tugoy kuyog. Dokta na ko rin mo. Ginaot ka. Dawato ba kong gugma? Ako pa nang hanaon-naon, Chris, ha? Hala, no? Nanguyap kita si Christian ni mo, day? Lagi, day, uy. Ang. Sige magud mo kuyog-kuyog inig out na to good sa atong trabaho. Mao tingali nga nahigugma na siya nimo. Murag mao gitingali na, day. Unya sa may plano nimo, day? Imong sugton? Maayo ka, day? Okay naman sad ba kun imo siyang sugton? So ay lang good. Kung dili mo work, undangon ninyo. Unsa? Kumusta mo kung giingon ni Mukar? Dugay-dugay mo gito. Kapag yung kamaluin ako. Tininood ka ng imo din hinako, Chris. Grabiyas na po ito na ako eh. Di bitabo ka manguyab ko ni mo. Marikar, kung binuang ni ako ni mo. Basig imo lang kung gikalingawan ba? Mahalti ka, Marikar. Maluin daw ka na ako. Subtal ako. Sige na lang, uy. O na. Ako na kang gisugot. Salamat, Marika. Sa akong tanaw, no? Ma-work gina inyong relasyon, day. Kay malipayon man mo permi nga ako makitaan. Maayo unta, day, uy. Mag-ampo ko, day. Nga si Christian na ginang imong forever, day. Wa man mo ani si Christian sa kong gipuy-an. Mo ani himagid unta na siya kada Sabado. Pero karon, wa mo gid siya magpakita nako. Nga naman ka, no? Kuan, Marika, gisugo mo kong mama. May nungdan nga o kumakato sa inyo. Maudi ay. Okay ra, uy. Sige lang, sunsi ba na? Mamawi na ko. Anuroy ta. Day, mapauli na ka? O, day. Kay dili man makuyo si Christian ako. Kinaam ko na siya importanteng lakaw. Kita na lang magkuyog, day. Kay may sultisad ko nimo.
Gani nga pagi ko si pinaabot sa imong isulti ay. Wa pagi ka masulti. Kuanday. Kining... Unsa lagi ning imong isulti nako? Kaya sabi mo musulti, uy. Ayaw lang kakurat, day, ha? Nga naman, day? Kana si Christian ba? Naaman din nila ing uyab. Ha? Day, mahimo ba, day? Ako binuangi? O, ako magbinuang ni mo, day, uy. Ako na nakitaan si Christian nga may kuyog nga babae. Og sweet kaayo sila, day. Unsa? Marikar, maingon ha! Sakit na! Sakit! Masakit ang imong gibuhat na ko, Christian. Giputuwa ko ni mga nahigugma ka na ko, pero wa, di ay. Mahal ti ka, Marikar. Mahal? Kung mahal pa ko ni mo, diliwad na ka magluim na ako. Sinuar mo ito kung pagpuyot yan, ha? Mag-utro ko na kailan sa Facebook. Kaya nisugot mo sa... Masugot sa pa'y mong katarungan, dili na ko mabinaw, anak. Di magkikbuwag na ko ni mo. Marikar, maluoy ka. Di lang ka mabuwag. Pasiluwa lagon ko. Sorry, Christian. Mahal ka, pero dili ko gusto nga ibalo ko buwangon. Magbuwag ta. Marikar. Maogid ni, nakadaot sa ubang lalaki, uy. Dili gid makontento og usa ka babay. Kinahanglan gid dublehon. Dili nga ta maghiskot niya, day, uy. Ako na to siyang gikalimtan. Da. Naglagot lang ko naguna-huna niya, day, uy. Nindot na ba unta kay iyang pangan? Christian? Pero himabay di ay. Day, naay makigilailan ni mo. Kinsa man, day? Bago na tong kauban din ni si Romel. Salamat nga, nakig-friend ka na ko, Kar. Maayo ra masugos mga tao nga, maayo sab na ako. Salamat ka. Pila na day ang imong edad? Ha? Mga sawa ka na ako? Di rin ako bata, Marikar. Maguwang ko ni mo 10 years. Di na uso ang uyab-uyab na ko. Kung sugot lang ka, magminyo ta. Romel. Hala, no? Ibang klase sa ni Romelda? Mga sawa man dayon? Mauligi, day, uy. Nakalitan ko kung... Unya, day. O sa may huna-huna ni mo? Manangit pa ko ni mama, day, uy. Kung mauna nga muli ka sa inyo, mukuyog lang ko ni mo. Ha? Mukuyog lang ko sa inyo. Kaya mga tubang lang ko sa imong inahan. Oh, ikaw. Bahala ka. Kung maunang nagkasinabot mo, hala, larga. Ma. Musugot ra ka nang nga magminyo mini Marikar? Ay, nganong musupak man ko ba? Nga sulundon man na. Basta isaad lang yun nako, ha? Nga panggaon mo ang akong anak.
lugar? Oo, day. Kung dili ko makabalibad, kaya trabaho man eh. Asa man sa kaibalin? Sa Manila. Layo ako. Mawalagi, day. Nga, kung mabalibad ko, huwag ko'y trabaho. Sige lang dong, uy. Dawata lang na. Unya, kano sa man ka malarga? Ugma, day. Kumusta man ka diha, dong? Okay ra, day. Dali raming nagkasinabot sa akong mga kauban diri sa trabaho. Mao ba? Maayo hinuon, dong. Amping baya permi diha, ha? Ikaw sabday, amping diha. I love you. I love you too. Tagsa naman ang manawag si Romel na ako. Kung ako pong tawagan, i-off tayo na. Kay busy ko na siya. Binuang na nida. Unsa man ka, Maricar? Nagsige kag follow up sa bana nimo? Nga naman, ma? May tabi magugkong nadawat. Nga may kabit man kuno ng bana nimo dito sa Manila. Kauban ako na niya sa trabaho. Unsa? Sultihin ako sa tinuod, tong. Ayaw lang ko makaki. Gusto kong ikaw mismo gusulti na ako. Day, Tinuod mga may kabit ka diha. pasilo ako, day. Natintal ako. Gasa ato pa tinuod ka di ay. Mauday nga wala ka manawag na ako. Kung permi ka busy ko tawagan ka. Kaya kabuangan ka na di ay. Day, ang kuno na ko, nakasako sa itong kabinyoon. Saan mga layo makadako. Day, pasilo ako. Dili ganit ka kasaligan, Romel. Kaya natingtal man ka. Una-una ko mong ang bayhanan, day. Bisag ka pila pa mag-una-una ang babae. Bisag ka pila ka pa niya tintalon. Kung dili ka mada, dikit ka mada. Pero nagpada ka man, huyang ka. Day, pasilo ako, day. Ayun, nagpauli din diha. Tipuni na lang nagkabit ni mo diha. Pagkaan ni Bugnaong sa? May pauli pa mga kadiri sa ato. Bisag unsay mahitabo. Bana ko nimo, Maricar. Ug asawa ti ka. Dito na lang utak sa imong kabit. Ikaw nga akong gihigugma. Ug dili ang babae nga bag-ulang na akong gikaila. Mahal ti ka, Maricar. Ganong imo magkukipasakitan, dong. Gimahal man ka ako nimo. Usbot ko. Pasaylo ako. Huyang raki ko na nagpaanod sa mga tentasyon. Pero ay kabala ka. Ay kabala ka. Dili na ko bubalik kong Manila. Bahala na to, trabaho na ko dito. Basta di lang ko malayo di mo. Nawata lang ko pagbalik, Maricar. Romel. Nakita na ako nga seryoso sa pagpangayo o pasaylo si Romel. Mong ako na lang siyang gidawat. Sa pagkakaroon, nagpabiling ligo ng among pagpuyo o nag-ampo sa Ginoo nga unta hataga na kamig anak. Sa mga bana nga naminaw karon, mahala ninyo ang inyong asawa o paglikay mo sa mga tentasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao
ng mga higalang kaagi ni Maricar nga taga Magdugo, Toledo City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga naguluhan, hindi ako laruan. Ang mong kaagi, gibatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasig kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinakuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dikan salamat sa inyong pagtanong. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko niya sa pangan nga Daisy. Hingkod ang pangidaron. Ninyo, apan wa pa'y anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabayan kini sa among sitwasyon karon sa kumbana nga wa gyud may anak. Aron ni hisabtan, sugdon ko dihang bago pa kong nadaga. Inguni ini ang mga paghitabo. Ma, wa palagi ko duga. Unsa? Nanguyab na ba di ay ka, Daisy? Ha? Uyab good. Wa uy. Unya, nganong wa lang kaduga? Ambot. Binuang ha, Daisy. Basig may uyab ka na. Wa lagi mauy. Kasi anyas pagani ko. Unya, maguyab-uyab na di ay ko. Uy, noong sa mga ka-daay ka nga, wa naman kaduga. Nga sa may aging tuig pa man ka na dalaga, di ba? Mabitaw, ma. Muato kong lola ni mo, mangutanak ko na unsa ka. Nga naman kaduga nga, nadalaga ka naman unta. Oh, niya. Inom ini, oh. Unsa man ni, ma? Inom ining pait kay panyawa ni. Ha? Pait man ka na. Di ko, Oh, inom, oy. Kay maunay ingong lula ni mo. Mag-inom ka og pait aron mo orsa ng imong dugo. Aron mo kusog ang imong dugo ba? Kay kuyaw ng dugong patay nga dili makagawas. Kay makamayuma na. Unsa? Pwede sad unta ko no nga mo inom ka og beer o bino nga pait. Pero ayaw to kay makahubog. Bata ka pa. Mao nga kini lang duga sa panyawan. Hindi na lang kumupaday og eskwela, oy. Mato na lang kog Manila, aron manarbaho. Unsa? Kabata pa ni mo muadtog Manila, Disi? May kuyugan man ko, aron makatrabaho ko, ma. Ang ako bang amiga o classmate ba, nga si Irish. Kami may magkuyog og panarbaho sa Manila. Mao di ay. Kay nadaka day anang amiga ni mo. Ma, sugot alang good. Kay di na sa ko ganahan nga mo eskwela. Disi! May ganit kay Mayra nga atong amo dinis Manila, no? Ay,
Maugyot. Kaluy ara putas Ginoo. Oh, nga naman ka? Murag sakit gamay akong tiyan. Wala mo ka dugo-dugo, good. Ay, nalimot ay kong sulti ni mo. Nga, beer di ay kunoy imnon, ana. Ha? Beer? Oo, ingon ako mama. Karong sweldo na to. Mag-inom niya ta. Unsa? Gidugo na ko. Niana na ko. Nga sa ato pa. Epektibo ang pag-inom na ko, beer. Kung mauna, mag-inom na tamatag sweldo. Unsa? Boing. May mahay matarason nga mag-inom taday para muna sa imong kaayuhan. Aron nga mag-mens ka. Kay, dili ra ba ko na mabdos ng mga dili mo tultul ang rigla? Na, di ka kakita sa imong liwat, ana. Oh, ha? Manila na ko nakatun nga nag-inom og beer aron ko dugon matagbuan. Tuod man, nalipay ko. Kay mo nga naman ang akong rigla. Hangtod nga nakabaton kog kaligin. Unya. Mabdos man tingali ko, Jason. Ha? Dali ako ni Mami Mabdos. Unsa man ni nato? Wa mapudog nga marsagid ako nga akong tiyan. Ato sa naipatanaw og doktor ay aron makasiguro ta. Kay basig unsa na. Kay di ko mo tuo nga mamagdos dayon ka. Ha? Ay, dili ka mabdos. Kung dili, may mayuma ka. Unsa? Ako, may mayuma? Dili. Oh, unsa ingon ko nimo? Dili lagi ka mabdos. Kay nagamping sa break ko. Kanang matag make love na to. Kaya dili pataandam nga makaanak. Jason, nadok ba ako nga may mayuma ko? Pero may tambal man kang gihatag ang doktor nimo. Oh, niyahay na siya girisit ang tambal nga ako imnon. Ug may tambal sa ibutang sa kumperta for 1 week ang kuno ko dugon. Ug kung dugon ako nuko, mubalik ko sa doktor. Aron raspahan ko nuko. Aw, ay nagkabala ka. Kaya may tambal na bitaw ka? Jason! Jason, niyan ako, gimens na ko, giriglan ako. Epektiba mga tambang nga girsita sa doktora. O niya, raspahan man ka kung reglaw na ka. Ay, hindi nilang ko anang raspa, oy. Naulian na bito ko, giriglan ako. O, wasa tayo budget nga ibalik sa doktor. Ha?
ipalitan ti kaini. Unsa man ni? Pills. Ha? Mag-pills ko? May nakaingon ako nga makatabang sa kuno nimo nga maregular ang imong dugo. O makatabang sa naaron sigurado ka nga di gid mo mabdos. Unsay makigbuwag kang Jason? Wa magtinis sa may gugman ako dayo eh. Kay bisan pag gananaw ta ko mumabdos ug makakita sa among liwat. Di bagit siya masugot ka mumabdos ko. Gipapis magani hinuon ko. Unsa? Ayaw siya pebawa ha. Nga mo pauli ko sa among Jensen. Kay gusto na kumulit kay niya. Daisy. Nipauli ko sa amo sa Jensen ug naminyo ko sa lain. Liundan ko sa paggamit og pills. Kay gusto na di ko makakita sa akong luhat. Apan pag-undang na kog pills, niundang sa noon ang akong dugo. 12 years na may karon nga nag-ipon sa akong partner, pero wa jud ko mamabdos. Ang akong pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, human tumadaga, tuig pakapin usa ko gimid sa usab. Buot na ipasabot, nga bata pa lang ko, nga may diferensya na kundaan. Ikadahong pangutana, tinuod pa na, nga ang pag-inom og pait sama sa panyawan o pag-inom og beer, makapaursa sa dugo? Kaya tagsa na madyukundukon. O kundugon man, ginagmay ragyon. Nga naman ka ni? Ikatulong pangutana, dito ko sa Manila. Nakapacheck up og doktor. Ang ingon sa doktor, may mayuma ko. May tambal kong gitumar, ug may tambal sab sa komperta aron dugkon ko. Giingnan ko sa doktor, nga pabalikon ko, kon mag-meds ko. Pero wala ko mabalik, kaya wala naman ko'y kwarta. Kinala ba gid akong raspahan tungod sa mayoma? Mahadlok manggod ko. Ikaw pa to katapusan. Nag-inom sa ko ni adto og pills. Gimins taon ta ko. Apan pag-undang na kong pills, niundang sa bang akong regla. Pagdusa ni mi katuig karon sa akong partner, pero wa gid mi kaanak. O saan man namo nga makaanak na gid ko? Di ba jud ko mumabdos kay may mayoma ko? Walihog tabangin tamagi ko. Kini ang akong suliran, Daisy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal mga problema, pagatambagan ka na sa kong partner nga until now nag-social distancing lang gyapon mi ni Attorney Elaine Bathan. Kasi pamagi sa pupadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page or diri sa among buhatan sa 3rd floor O.C.R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to understand your parents' love, you must raise children yourself. Mao gyud, no? Gikan sa Chung Hospital Pediatric Alumni Association, kining COVID vaccine from Pfizer need cold chain. But pasabot, negative 70 degrees ni siya, kinanglan. Nga, ibutang ni siya kanang very powerful nga freezer o refrigerator. Dili ng ordinaryo nga refrigerator, kay kanang atong ordinaryo nga refrigerator, 0 to 8 degrees centigrade naman na, no?
So maglisod ta niya ni kay ang ibutang lang nimo sa ice bucket dalo nga to sa barangay center para ipanturok sa mga tao. So mao kana ang atong ipahibalo sa mga naminaw nato karong adlaw, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Daisy, 30 years old, punto medical. Suma sa nabati na to gina sa drama, 12 anyos nga dalaga, apan human sa usa ka tuig, kalit na wala na siya duga. Gipainom sa iyang mama og pait sama sa panyawan. O sa pag-adto niya sa Manila, nagkat-on siya sa pag-inom og beer kay paursa lagi kuno sa dugo. Gimens tuod siya hangtod nga nakabaton og kalibin. Nagtuo siyang namabdos na siya dihang wala na siya duga. Apan sa pag-check upan na og doktor, may mayuma di ay siya. May gipatumar nga tambal og may tambal nga ibutang sa iyang puwerta og pabalikon sa doktor kung dugo na siya og balik. Apan wala na mo balik sa doktor kay wala na budget. Naginom sad og pills, girigla na unta apan dihang giundangan niya ang pag-inom og pills kay gusto nang mabdos, niundang sa bang iyang rigla. 12 years na sila sa iyang partner nga nag-ipon, wala pagyud mo mabdos. Mao kanang problema ni Daisy nga atong nabati dili pa lang dugay. Mayong pagpaminaw diha ni mga atong amigo ug higala diha sa Sunok, Lahog, Cebu City. Mayong pagpaminaw sa mga Mendoza family, si Nelia, Dante ug si Alex. Ortiga family, si Roland, Linda, Jerome ug Louie, si Ernie Nabaha, Nitoy Kabahog, Nongbert ug Rene Avila, Dr. Dulce Abelia, mayong pagpaminaw. Disemestro to Ram Lianes sa Kumbalikon, ako na ng girit gahapon, Tagalabangon, si Pete Baguio, Tix Maraginot, Judge Eric Menchabis, diya sa Villa Aurora Racket Tennis Club. Mayong pagdula niya da, Judge. Di mo kapaminaw aning akong ka, pero mag-break mo, basi magkapaminaw mo, no? Sa atong programang Kini ang Akong Suliran. So, unang pangutana ni Daisy, human ko madalaga, tuig pakapin, usa ko gimins ug usab. Buot ba pasabot, nga bata pa lang ko, kay diferensyadong nakong daan? Well, daghan man ang rason nga nung maingon ta nga regular ang menstruation. Pwede na siya kuan days, endocrine, mo na ay mga abnormal nga mga menstruation. Kanang dili naka mag-menstruate og more than 90 days or 3 months, mo na gitaw na amenorrhea, except kung ang usa ka babae pregnant o nag-breastfeeding. So nga no mga dili man mag-regular ang regla, pwede ni siya due to kanang naay mga ovarian problem, no? Nga ang imong hormone level mo kuan maapektuhan or naaba kay simbakulan og PCOS, no? Premature PCOS, no? O naabay no'y premature ovarian insufficiency. Daghan mga rason, no? Kining PCOS is polycystic ovarian syndrome. Posible ni siya. Maayo gyud matanaw kag ubigay ni dates para nga masuta gyud og unsa gyud, no? So maor lang kana ako ikasulti sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, tinuod ba gyud nga ang pag-inom og pait sama sa panyawan ug pag-inom og beer makapuwersa sa dugo kay tagsa ra gyud ko dugon ug kung dugon man ginagmay ra gyud ngano man kaha ni
Mawalingin na, magpa-check up juga. Magkalisura, aning akong kahimtang karon or ako nga mag-diagnose ko nimo, agong kita nimo, no? So, suma lang sa akong informasyon nga nakuan, kini magungkuan, kining servisa negra, mamani imnon yun kasagaran sa mga bike, makakuan ko no, makapwersa sa dugo, maka-itchar. Kuan mo guni siya, diuretic. But dili ni siya maka-change sa imong menstrual cycle. So, balik ko na ko, kining servisa negra, nga mo imnon sa mga babae, kumingon nga, or mo itchar, o mo pwersa ang dugo, diuretic man guni siya. No? So, padili ni kung balikon, makausab sa imong menstrual cycle. Okay? Ikatulong pangutana. Sa dito ko sa Manila, nakapacheck up ko og doktor. Apaningon sa doktor, may mayuma ko. May tambal kong gitumar o may tambal sa akong puwerta aron dugon ko. Gingnan ko sa doktor nga pabalikon kung mag-mens na ko. Apan wala na ko makabalik kay wala na kwarta. Kinahanglanon ba gyud di ay kung raspahan tungod sa mayuma, mahadlok manggug ko. Actually, kanang mayuma, dili man na raspa, o kanang parehasa na kanang nag-aborsyon, no? Ang kanang naakay mayuma, ang himuon niya na is makuanon ka, kanang operahan ka, no? Operahan ka, ko depende sa findings. Pero dako ni siyang trabaho, kay dili nga nakasimple, kinahanglan kang ultrasound, kinahanglan kang taghampang mga diagnostic procedure paghimuon diha para nga masuta kung mayuma ba gyud ang imong problema or unsa man. Okay? So ikaw pat nga pangutana. Nag-inom sab ko adto og pills. Gimins na unta ko. Apan pag-undang nako og pills, ningundang sad ang akong regla. Ug dusin na may katuig sa akong partner karon apan wala pa gyud may makaanak. Unsa man namo nga magkaanak mi? Di ba gyud mabdus ang babae kung naay mayuma? Depende kung makuha ang mayuma, mabiopsy, kung dili siya simbakulang kanseros, muwa na siya, dako ang chance nga magkaanak. Daghang mga factors i-considerar nato nga magkabuntis ang usa ka babae. Kana kung naa kay healthy sex partner, ang iyang sperm count is normal, ang motility, ang kadaghanon, ug ang timing ninyo sa inyong sexual contact, no? Kay kung mag-sexual contact mo nga layo pa sa ovulation time, gamay ra ang tsansa nga magkabuntis. Karon sa mga ovulation time, ang normal nga menstrual cycle is 28 or 31 days. Around the 14th or 15th day, mo na around ang ovulation time, no? Dako ang tsansa nga magkabuntis kung mao na mga panahon na nga mag-contact mo sa imong partner. Okay? So, hinaot nga ako'y nasulti nga makaalibyo gamay sa imong naghasol nga nahuna days, no? So, manghinaot ko nga aduna sa kami nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw, dili ka mo maulaw, maikog, padala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Salamat kayo sa pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, maingon nga ako o si Atty. Eileen Batan, maningkamot ra gyud nga makahatag mi og kinabuhi og kulor sa inyong mga problema. So, wala exempted ang problema kitang tanan. So, labi na karon kay naatay atubang nga pandemic, stress. Uban may stress, di katug, dagang hasol sa nahona. So, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat ug mayong adlaw. Handumanan sa ka
Maayon na kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawgalan ko sa pangan nga Honey Rose. Kini moong kaagi dili kini ako. Sa ako ing amahan sa dihang ulitaw pa siya. Apan sa dili ko pasubran sa pagsaysay ang maong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. Best Friend. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Merkening sa kababae nga nagpuyo sa sitio Candiis, Barangay Tingbon, Calactrava, Negros Occidental. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, Honey Rose. Kalimtin na lang ko. Kay kalimtan na lang sa taka. Salamat na lang sa tanan. Tisi. Saha ka. Nagkuhaan akong uyab, Bermi. Ikaw, no? Magtarong ba lang ka? Ikapilan na nga uyab ni mo nga buwagan lang ka. Tungudan ng iyong pagkakas. Hilom, tanawa. Naibabay milabay na to. Guwapa sa biya. Ano naman sa bay? Naibog na sa kana? Ambot na rin mata na ko eh. May bugon mo gini. Sige. Buhatan na ka pabura. Pangayuan ko nag-number ha. Nya, humana itong picture. I-break ko kaon ha. Ikaw mo gidang kwarta na itong duha. Sus, bisa ko pa kay pabor ihatag na ko eh. Bisa ko pa kay pabor nga buhaton ako. Ako mo kay pamulibrig kaon mo. Di ay? Thank you, Rosa. Hindi sugot kang magkikita na ko. Abi pa na kong arte ka. Arte ko taon. Wala dyan ko'y libo ka pagkataon, no? Niya, kumusta itong akong giingon mo sa text ba? Una. Uyab dita? Salamat. Salamat, Rosa. Salamat kayo kong gisugot. Pero, Marciano, doon ako isulti ni mo, ha? Oo, unsa man na? Ang tinuod, doon ako'y anak. Mo ba? Doon na ba nausap si mong pagpati na ako? Uy. Mahal ti ka, Rosa. Ug adab ko mahalon ko na kinsabay mo mga mahal. Gawas lang sa lain mong mahal, ha? Amaw. Huwag kay laing uyab, no? Oy, unsago di ay. Doon na din ay anak daan si Rosa Mariano, Marciano. O tiya. Unong sagot taong ka, oy. Huwag ka makapangitaglain. Kana yung nanay anak daan. Ano mo gud tiya? Okay ra maguna. Okay para nimo. Para namo dili. Daghan ming dili uyon anang imong uyabron. Maong buwagi na, ha? Tiya. Marciano, please. Mahal ti ka. Pasensya ligid kayo, Rosa. Magkibuwag lang ko nimo.
Tug-ani ko sa rason. Dili ko masagot nga imo kung buwagan. Ug ingon lang ini ka sayon. Kung unsa may rason nga, ako na lang to, Rosa. Maong pag-amping ba, Marciano. Bilibag yun ako ni Ubay Marciano eh. Mura lang diligikan buwag ko. Saba na meron may. Bay. Huwag na. Maglaag mis akong mga amigo-kamiga. Ipalaila taga nila. Sige ba? Mga amigo nako. Mao din niya akong amigo nga kauban sa nako sa photographer pud ni siya, si Marciano. Okay. Hi ninyo. Ay, Marciano. Kisa na babae nga kanang hilumon lang. Ha? Si ini? Ngano man bay? Ha? Ibog na ka? Mga kag number? Kaya hatagan ka. Pwede ba? Pero, mura pa kung mauaw niya ba yun eh? Mura kung mataha kay hilumon ko kasi siya. Dilikiat ka magkababae ba? Layras o ba na kung naila-ila o mga nauyab? Yung anak ginas nini bay, buutang ginas siya. Umo ba? Dilas na ako kalit-kaliton ba eh. Basig, mabastin niya din ko. Maugid. Taon-taon sa misig ko yung lang dinida. Pila na kabuhan nga, gipailela siyang bayrumin ako. Unsa kaga, paguyaban ko les nini, no? Unsa, mamisita ka sa amo? Mao na, ma'am, sir. Mauawang ka kumaingon sa inyong anak nga mamisita ko. Mao, misikrito ko sa inyo. O gitaymin ako nga wa siya. Aron, makaparangit ko yung tarong basa akong tuyo. Wag ko. Wag ko'y problema, do. Okay na ko. Tanaw na ako, di mo tarong masakangan ni Anhi. Kaya Anhi magid ka o nananghid na mo. Baong, sige. Balik lang unya ha din eh. Kung kanang nanas din eh. Salamat, sir. Ma'am. Mao din na misita ka din sa amo ron. Kay imo da akong panguyaban. Mao na, ni. Kung di mo rin kusugton, isa na ko ni mo. Di ko kabagbahay. Pagkaon kita ka. Okay. Unsay okay? Sa to pa, gisugot ko ni mo. Oh. Yes! Thank you ni. Di mo kong gisugot. Basta, isa lang nako. Nga dili ko ni mo binuangan, ha? Dili ka na mahitabo ni. Tungod kay mahal kayo tika.
Mahal kita ka. Mahal kita ka. Siya no, tingali mamabdis ko. Ikabalaka. Barugan di ka. Kung mo sa may metabo na itong dua. Promise. Uli. Isaad ako. Wagi ko magdahom ni Ubay nga, mo seryoso na kagbabay. Ang maawa gini mo eh. Bitaw bay, lahi mo gusto ninigod. Dili siya pariya sa bababae nga, sipat. Ang isang tahuron, ug labas sa tanan, dili siya ang pasakitan. Kiyaw na sa kong amigo mo dagstorya. Murag, nadutla na gid ka na. Anak gid bay. Nya, sa may plano ninyong nini bay? Nagplano kong pagkasalan ko siya bay. Sa labing madali. Di ko gusto bawa pa siya na ako. Magpakasal ta? Oni. Kung masugot lang ka, gusto ko magpakasal na ta. Sakto siguro upat ka tuig nga nag-auyab ta. Gusto ko magbinyo na ta. Marciano, manangid lang usa ko nilang papa ug mama niya. Gusto na ko nga, doon ako ipagtugot nila. Sige. Uyon ko si mo gusto ni. Kuyog ta si inyo ug ba dayon. Wako'y problema. Kay total, na naman sa hustong edad sinini nga magpakasal. Usapasad, nisalig ko ni mo, Marciano, para sa akong anak. May bagong dili ni mo siya pasakitan. Ay, ingon man sab ko. Wagit ko'y pagsupak ninyong duha kung unsa man ang inyong desisyon. Salamat kaninyo, ma'am. Sir. Salamat, ma. Pa. Mabdo sa gaday? Dong. Yes! Paparigin ko! Kagwapa sa atong unang anak, Marciano. Gini, natunga kita itong duhang itsura. Unya, may gusto ni mo nga at ibangani, ha? Honey Rose. Honey Rose akong gustong ipangani, Dong. Sige, day.
hello, Honey Rose. Baby na mo ni Mama nga gwapa. I love you, Day. I love you too, Dong. 28 years old ang edad ni Mama Nini. Og 31 years old si Papa Marciano sa dihang nakasal sila. Bisan to tiguang na sila nga nagkasal, pero puriyabuyag. Niabot pa sa 5 ilang mga anak. Og ako ang pinakamagwangan. Advice per mi ni Mama nako nga magtarong gud ko sa akong pagkababay aron tarungon pud kog lalaki. Dinhin na lang kutob, dagang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Honey Rose nga taga Sitio Candiis, Barangay Tingbon, Calacturava, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga regalahan, best friend. Ang mga kaagi kibata nudo sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinakuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tikan salamat sa inyo pagpanood.